Mangayo mig dispensa mga kapuso ning musunod nga balita. Nabalaka ang mga mag-uuma sa Manhuyod, Negros Oriental tungod sa pagkamatay sa ilang mga binuhing mananap. Napalga na lang nila nga wala na'y unod ang lawas. Si Jocelyn Cadavid, usa sa mga mag-uuma nga namatyan og binuhi ni butyag nga niadtong October 24, iyang napalgan nga wala na'y kinabuhi ang kanding sa iyang inahan. Wala na'y paa ang kanding human gikaon sa gihulagway nila nga mga dagkong iro. Giklaro ni Jocelyn nga wa siya'y nabantayan nga adunay silingang nagbuhi og mga iro. Iya pang gipasabot nga adunay insidente nga susama niini nga nahitabo sa milabayng bulan. Ang ilang mga baka wa na'y internal organs. Napalgang nagkatag ang lawas sa kanding sa ilang paryente ug agubang parte sa lawas niini gikaon. Sagad mahitabo ang insidente panahon sa kagabion. Tungod niini nagtuo ang mga residente nga aswang ang nagkaon. Iya pang giklaro nga layo sila sa kalasangan ug imposible nga adunay mga wild dogs nga moatake sa ilang mga binuhi. Hangtod karon dakong katingalahan sa ilaha ang pagkamatay sa ilang mga mananap. Pag may kasulti kung sa siya kakaon na to, sir, kaya wala magudpod may nakita. Pero, base sa amo ang na-experience dire, na amang goy katong amo ang kauban, kaya ako, kuhan man ko, di ka work ko sa barangay, na ikauban ako nga BHW nga mga apprentice sa barangay, iyang kanding, nasakpan niya, upat kuno kabukdag ko nga iro ang kakaon, kaya adlawan man.